Edge conditioner system tested versus cilantro. Ang musunod na programa ng debate usa ka dinaya. Ang mga pulong ug huna na pagkaluwatan sa gumala diri, iyan lamang ug walay labot ang mga kawani sa gumala ng sibihan RMN Illegal. Gala, kumusta? Gamayong buntag. Welcome mga kaigsunan sa atong tulubaron, ang kasayuran sa katawhan. Iga adlaong Lunes, pitsa 30 ng bulan sa Hunyo, tuig 2014. Kaninyong alagad sa kahanginan, si Councilor Ariel Parinio Angay. Gikanta sa adlaong Lunes, kanto na sa adlaong Sabado. Ayon taga may buntag sa tumagasuking at tigpaminaw sa itong 44 kabarangay na naminaw karumbuntaga. Sa itong mga sidewalk vendors, mga taxi driver, sa itong mga tindiro-tindiro dahil sa itong kamerkaduhan. Sa itong mga trabahanting sa gobyerno, ang Parugadlawa adlaw Lunes sa ka flag raising ceremony. Taiga, nag-usa na flag raising ceremony sa nagkadaiyang ahensya sa kagamanan. Nakit na usab ang atong lokal na kagamanan ng siyudad sa Iligan. Pero butang ng mga kaiksunan, atong pag-isgutan ang isyo, atong pag-timawason. No? Timawason nato itong isyo ni Kuya Ramil Iburo. Bahay na ning problema sa tambal. Kakulang sa tambal, mga bidusina, diya sa atong Gregorio Tirios Memorial Hospital. Despite na doon ay daghanan ng mga budget, asan yung ka nagkulang, ipilag ka mga katuigan, ipilag ka mga administrasyon ng mga nanglabay, hangtod karong panahon na, wa pagyapon masulbad ang matawag nato nga nagbalik-balik no nga problema diha sa atong Gregorio Tirios Memorial Hospital. Nasa itong linya karong butaga mga kaigsunan ang chairman nato sa Committee on Health no sa Sangguniang Panglungsod si Dr. Yusopino Obial, ang chairman sa Committee on Health diya sa hawanan sa Sangguniang Panglungsod. Doktor, good morning. May buntag ka, Konsyal Ariel, Kuya Ariel, o ingon mo sab sa atong mga kauban diya sa estasyon sa DXIC. May buntag ka ninyong tanan. O sa naminaw sa atong programa Karumbutaga, may buntag ka ninyong tanan. Yes, Mac, good morning. Manawag ninyo mo, ato na lang yung gituwas, no? Ang issue ka ganina sa atong sibihanan, araman DXIC, sa programa straight to the point ni manager Kuya Ramil Iburo, no? Kabahin aning problema gihapon sa tambal nato diha sa City Hospital. Gani na balita man ganito sa usag ka TV patrol, no? Sa usag ka TV station na nagkulang na gyud. Ipakita mo to mga stand TV to. Kumyawa na gyud tawo tambal. Unsa inungdan ani Dr. Obial, no? Councilor Obial. Okay, daghan kayo salamat sa mga pangutana kay daghan na kayo ang mga taho nga atong nadawat kabahin lagi ni ana. So this let us place this thing in the proper perspective. Kay ang namunuan sa dakbayan karon gikan sa executive ug legislative ang kadaghanan gumingon nga basin ang legislative ang dunay kakulangon. So akong isulti sa kadaghanan nga naminaw karon nga wala magkulang ang Sangguniang Panglungsod. So, akong in respect, akong balikon ang kasaysayan sa diyang
diya na ta nag-aprobar sa mga budget. Ato mang gidobli ang budget sa City Hospital para sa pagpamalit sa tambal para karong kanon tuiga sa 2014. Kaniag to, sa 2013, 10 million. Gidobli ka nito 20 million. Aprobahan ka nito sa Sanggodian Panglungsod. Dayon ang ato pong budget para sa supplies, gidugangan po. So, gikan sa 3 million, nahibong 11 million para sa supplies, meaning kaning mga reagents, oban ka mga supplies para sa laboratory, sa x-ray, o oban pa nga pagkinalon sa operating room. So, karon sa Enero, ato pong gi-increasean, kay doon naman lagi ito'y bahad, na mangundang na ang mga doktor kay purting bratuha ang sweldo sa City Hospital. Lagi, ang... 2 mil lang, lang dito sa Cibao, 40-45 mil. So, ato sa giaprobahan ang gipangayo sa chief sa City Hospital nga increasean ang mga sweldo sa mga kaswang nga mga doktor kay mayraman ang mga regular diha. Kani mga contractual doctors. Oh, casual doctors to 40,000 kada buwan gikan sa Enero hantud karon. So, wala kita makulang atong gihatag ang tanan. Dayon do na pay mga daghan pa kay mga authorization di ang gihatag kadto sa mayor ato pong gihatag. Knowing kani para gyud sa ato mga katawan labi na sa mga kabos nagakinahanglan diha sa atong tambalanan kay mao man idang panan dahil karon ang ato pong budget kay gihatag sa executive bahin sa premium sa atong PhilHealth membership katibitang sponsor member gikan sa 13 millions na sobra sa dubli ato na sa 20.9 million pesos para karon tuiga so nagsige namang ganis laga po dapon sa mga MDR so kinintanan, gumikan kay ng limbaso kita atong ma-address ang pangkinanglanon sa Kabaskog o sa Kaimsog sa atong mga katawan. Karon, anong wala may tambal? Ingon sila, nga sa una, kulang, karon, wala na. Dihan ako naglibog ko yung deal. At hindi mo ang kani execution mag-gini. Executive mag-gini nga naman ang tanan ko. Kusiniro pa rin, nanatanan ang listahan. Nanapod ang budget, nanapod ang kwarta. Anong dili man mapalit? So, akong ipangutana si Doktora Saloba. Asa man ta, Doktora, nagkulang? Asa nagkulang? Nagkamali. Ingon siya sa kuwa. Napaman si Doktora Saloba, buhay pa man na. Last week, pag yun may nag-istorya. Gikan sa Enero, taman sa Hunyo, ang among na-request dito sa Bids and Awards Committee, 9.5 billion na pesos para lagyan sa tambal. Actually, this is good for 9 months. Pero ang na-deliver, Doc, 400,000 urot na. Sato pa? Kung ang sakit sa tao, dilalang kaadlaw. Kunya, ang imong request, dapat na sa unom kabuhan, wa paghihapon ma-deliver, hantod karon. Kung saan pagkabuhay sa tao? Tinood. Patay, good. So, mawa na karon ang problema kay napatong-patong na kini. Nga problema din na kay execution mo guni. So akong ipangutana si doktora, asa man dai na asa man na nalilatar akong mga request. Siya dito sa Bids and Awards Committee dili sila makakurum. Dili makakurum. Dili sila makakurum, dili sila makahatag og resolusyon. Ang pagpapirma po sa opisina sa mayor na dilatar pod. Ako lagi na nag-follow up dito personal akong giadto dito. Una na ko yung timetable kanusa na mo ang ipareceive o kanusa po na mo ang ipaluap mukabat na sa pipila kabuan sobra na sa duha kabulan ang among pagpaluap akong nakita o akong nahibakuan nga napirmahan dagayod sa mayaging simana Biyernes mas siguro Huwebes pa kato so mauni ang istorya sa so, na sa procurement process sa konsehal ang atong problema pastilan so, nagpasar kita o gudinansa as alternative mode ba procurement katong consignment. Oh, katong ordinance number 14-6156, ang consignment system for implementation na sa mayor kay gi-constitute naman ni Mayor Hinsya ang maong mga komitiba nga mo'y mahandol. Karon mag-meeting ang sa City Hospital kay nagkauyon man ang mga doctors. Kay sila nag-uyon ang order sa tambal pinagi sa consignment, sila mo'y mugamit, sila mo order. So dili naging mingon ta nga unsa man ni among niabot nga tambal. Wala man may makinahanglan ini. So nagkauyon na sila mga department heads nga ang ilang tambal nga ipapalit maupod ang ilang gamiton kasi mga fast moving medicines. Doon ang magawas na istorya konsyal na because of this ordinance na imang responsoran kining consignment basis
Mahinong dan nga nagka-problema na hinoon ang procurement diha sa mga tambal. Sakto ba ni? May istorya? Wala pa man magka-take off, konsyal, ang atong consignment. Okay. Wala pa magka-take off, meaning, napag-i siya sa, napa sa airport, o kanil siya makalarga. Napas pre-departure. O napas sa pre-departure, so hindi ka ni ma-blend. Ang nagdagan karon, gikan pa atong miyagin tuig, ang atong beach, sa Beach and Awards Committee, na nadilatar. So karon kaning consignment nato is an alternative in support of the Beach Awards Committee kay ni Dr. Saluma, dili man tanan nga ma-consign ang mga tambal sa kailangan. So naman po ang uban nga mga tambal, ikanang lang na kinalanggit sa Beach and Awards Committee. Sige, ipagot niya ako, Mayro. Sige lang ba? So, karong lunes, at karong adlawa, amo na dayon i-plastar ang tanan. Kaya doon na naman ang mga request para sa consignment request. Kunya, i-forward na kini sa opisina sa mayor. Dayon, i-forward na po dito sa Bids and Awards Committee. Kaya sila man mo ay mo-determine sa inyo paibaho sa mga consignors. Katong interesado na mawakini ang gikinanglan. So lahi kini ang consignment dili kani pareha sa 9184 sa procurement kay wala may kwarta nga gi bayad meaning pagsulod sa tambal kini gipanagiya sa syudad wala magbayad ang syudad ini ang atong bayran kato lamang magamit after 30 days nga inventory. Sa to pa dak, yes dak, sa to pa ang problema ani tanan, no? Ano na may budget, no? Ginkrisya na gani, isang din ang panglungsod, pinaagis pagpanikamag ni Dr. Obian, no? Ni Councilor Obian, lagi Chairman's Committee on Health. Ang budget pag-increasean murag gitriple pagami ang budget i-compare nimo sa last year na budget, di ba? Yes, kay mga kuan naman ni siya, mga 31 million man tanan. So na triple medicines and supplies. Lagay. Sa medicines lang sa usang ka particular na account appropriation kaning drugs and medicines. Karong tuiga 20 million. 20 million. Last year na budget pila? 10 million. 10 million, so spoke ko na lang. No? 10 million, last year na budget, dahil karon na budget is 20 million. Million, yes. Yes. On top, ala, napag-budget sa PhilHealth, di ba? Napag-budget sa PhilHealth nga 27.9 million, almost 28 million. Pila man sa una nga panahon? 13 million. 13, so from 13 million na PhilHealth budget, karon to igag, increase ang sa ganyan pa lang, so pinagin po pinikama ni Dr. Ugyal, to 28 million or more or less, or 27.7. Now, ang problema di ani Dr. Obial, Councilor Obial, na diha sa procurement process sa Bids and Awards Committee, inyong dimension ka ganina? Na diha ang problema, kay in fact, na worried po ko kay last Friday ni tawag si Dr. Saluma na doon na siya emergency meeting karong buntag ngayon, alas 10, yan mo'y nagpatawag, umato po ko kay ang Bids and Awards Committee, naanang ko na uban ng mga membro na nang-resign na. Pastilan. Wala ko mahiba, wala ko mahiba, anong nang-resign man sila. Kunya, kining pag-purma na sa Bids and Awards Committee, that is the call of the mayor, kasi may ma-appoint. So there must be a reason, anong nang-resign ni sila. Tumad. So, kinsa man ng, kinsa man ng, sa to pa, primero, dili na proseso sa Bids and Awards Committee, kay kulang ang quorum. Kulang ang quorum, tungkol kayo nang resign ang mga membro o chairman baka sa Bids and Awards Committee. Kinsa mo rin mga tawana na nag-compose aning Bids and Awards Committee. Pero masaya lang sa ating mga katawan, kaya ba man si Dr. Obiang may pasaninlan na mo iba nagbabag na bumi ni tanan. Nana magin ng mga nanggawas. Kinsa mo ni tanan, kinsa mo ang Bids and Awards Committee? Ang chairman ini, mao si Architect Hill Balondo. Si Architect Hill Balondo? Oo, mao na chairman. Dahil okay. Ang mga membro ni ini, mao sila si budget saan eh budget officer nga si Marina Humalon. Dayon appeal pa din na ang atong accountant si saan eh ang atong OIC karon si Rick Labano. Naapo diha mao si chairman sa accreditation si Mr. Melchor Alquizula. Si Melchor Alquizula sa City Mayor's Office. City Mayor's Office. Ang ilang appeal mo siguro diha ang ilang kani atong city treasurer kay mga kuan man ni sila puros man yung mga kani sila na permanent bitong mga posisyon napo diha si Carla Banyo posisyon si Carla Banyo sa GSO so na sila secretary
sumo ni karon nga wala kay labot ang imbis sa awards committee, wala ka? Wala ito ang kay labot ang sabit sa awards committee in member sa sangunian pangungsod, wala labot. So sila ragyo din na ang gitahasan sa balaod sa pag-implementar sa procurement process. Wala kay plano dag na ipatawag ni kay Kuamanggod. Alarming kayo ni siya kay Kuamanggod niya sa question of life and death ba? Kaliban kamatayan, balintahos mga tao, o niya, kung madugay kang tambal niya, mga tayo manggod ang tao. May manang pagpangamigar kay maski pa makaapaabot na nagpipila kabilan, basta nalang kurti, nalang hukmanan. Ang kaliyong taong ospital, di ino makapaabot. Pag dito, pag may tambal, dito patay, di ba? Huwag kay plano ani Councilor Odial, Dr. Odial, na inyong ipatawag niya sa atong konsiyo, sanggunan ang panglungsod. Of course, ano yun, at legislation, kaya doon na may oversight committee, ang function, ang sanggunan ng panglungsod, ipatawag niyo sa awards committee, wakay plano, ano ba? To trace out ba, asan yun ng kulang? Actually, Kunsyal, doon committee nga atong ipatawag sa committee level para sa implementation sa consignment. Last week, other week, yun, problem na po last week. Sad to say, na wala maka-attend kaning chairman sa Committee on Bids and Awards, Bids and Awards Committee, si Architect Balondo. Si Architect Hel Balondo. Dayon, doon na wala po maka-attend si Rick Labano. Dayon, nag-meeting niya itong ikaduha, ito na sa opisina ni Vice Mayor, dito sa atong conference room, wala niya po sila maka-attend. So, ito nga, wala kayo makakuha agad may og eksaktong kasunduan. Kaya nabalaka man po ng uban ng mga departamento, like si Carla Banyo, nga basin og dunay mga technicalities nga among masagubangon para sa pag-implementar sa consignment. So ako silang giingnan nga dili lang ta mabalaka kay kining consignment system nga giaprubahan sa DOH sa atong gamanan. Gihimo naman niya sa 11 ka mga local government units. To cite an example, dito sa Pampanga, dito sa Cavite, Iloilo, Negros Occidental, Dinsan, Misamis Oriental ang pinakaduol. So, morning, ako silang gingnan kung transparent pa ni kayo, so, dili lang mo mabalaka nga doon ay mga kaso nga inyong pag-asaw sa gubangon kay wala man tayo mangawad sa gobyerno. So, mo itong... wala ka may cash involved, ano, di ba? Wala may cash, wala involved. Wala may involved mga cash ni. Morning, ambot lang, dili seryoso lang ganahan, may implementar ni, kay dili makulo ni, saan ni, property sa gobyerno nga ilang bantayan. Kay wala man talita. So ako silang ginaning ko, kung kamo mo itahasan din eh, bahay sa ordinansa, mamagyan ang mo-receive, kamo po ang mag-inventory, para lang sa inyong social responsibility, para lang yun nga matuman ng mahatag solusyon sa itong city hospital nga doon na naitambal, tabangay po ni pag-implementar. So nisugot man sila, nga tabangan yun, dili yun sila magmakuli ni ini. So karong alas 10, mo na po ang among ikatulong nga meeting dito na sa City Hospital. Dag, malagi, kay mabalaka lagi ko ano, na doon ay istorya ang butinood ba, na ma-resign lagi ko noon yung chairman mismo sa BAC, na din sa Awards Committee nga si Architect Harry Balondo. Mas probably doon naging siguro yung mga rason, may tungod din eh, maugani siguro natanaw na ito, personally ha, natanaw na ako na posibleng walay quorum. Wala na magka-meeting ang ating Bids and Awards Committee despite aming doon na may gitawag na purchase request pagpamalit ang mga tambal kay wala na magod mismo si Architect Balondo na may chairman's committee sa BAC Bids and Awards Committee meron ni Rizana, kulang na silang quorum muna yun, isa siguro na sa mga himangdan na mong nalangan ang kanabang processing diya, procurement process diya mismo sa pagpamalit ang tambal na himangdan na apektado nun eh. Wala na ganino ay tambal ang City Hospital. Maugin na siguro ang atong akto nakita. So, line ni mo sa imang thinking, we will be inviting the chairman karon, no? Kaya upang na siya mapulihi, in spite nga nag-resign siya, si Architect Hel Balondo. Mas maayo siguro ang atong madunggan, ikan sa iya, dito sa sanggunian panglungsod, kung unsa gayod ang mga problema niya, na may resign man siya, para atong matugkad gayod ang utok ni ining tanan nga ka problema sa atong procurement sa City Hospital. Yeah, possibly din ay kuan siguro ba, di something wrong siguro ba, di na din siguro yung sakit siguro sa iyang buot na mapirma siya, din tanan niya na violation, magini, mapriso, magigo ani, mo resign, alam ko sa akong pagka-chairman sa Bids and Awards Committee, kay mapirmahan lang po siguro, inana ba, ng mga pagduda dito natin. So, inatik na, kuan na, discourage na hintanan.
lakit na usab ang kaning pagpamalit og tambal despite nga nila may increase budget sa City Hospital sa mga medisina apan dili man magamit kaya wa magyapo din sa Nawal's Committee. So, isakto na kuya. So, siguro ato akong mangamahan ako ko sa ka resolution inviting the presence of these people sa Peace and Awards Committee to shed light on this particular problem. Dina po ay gawas anang nakita nato, natundok man nato, natundok man nimo nga ang problema di ay dili di mismo sa sanggunian panglungsod naa mismo sa Peace and Awards Committee sa Executive Department. Kaya consider man nato na Executive Department man eh ang Beans and Awards Committee kay role man sa atong Executive Department ang pag-execute kung unsa na mga reglamentos balaod na dipatua gatubahan yeah. No, sa sarili ang panungsod. Kaya doon naman yung mga misconception din ka karindak ba? Ng mga nanggawas ng mga istorya nga posible ba kami nga epekto na ni sa dili maayong relasyon tali sa sandali ang panungsod o sa Executive Department mahinundan nga wa na entire tambal ang atong City Hospital inana nga mga isyu. Unsa imong reaction ani Doc? Dili na gyud ni matawag nga epekto kay actually murag gi ato naman ning gi butangan og sani taming nga dili gyud ni maapektuhan kay life and death man ang atong pagagpas diha sa City Hospital. So dili ni angay nga maapektuhan. Diha lang yun ko naglibog ngano nga gikan sa City Hospital nga mga gikan ka doktora sa luma ang request niya ipadala dito sa City Mayor o niya padala dito sa Bisan Awards Committee. Diha ang dako kayo nga delay. So bisan pa sa ilang pag-follow-up. So siguro, murag na nakabsa na si Rosila sa pailob, mauni na nagpabatang na lang dito, wa naging suod ang ilang mga estante dito. So that calls for an immediate solution para dili ni madugay. Ang immediate ani, murag ito, ang permiro, doon ay drug revolving fund nga 500,000 para sa atong indigency. So mao tay usa sa mga nasangpit ni doktora sa luma nga gamit. Ang ikaduha mao katong sa DOH nga ato nang gitagaan si mayor og authority para magamit ang 8 million as a medical assistance program nga gikan sa Department of Health ubos sa panlimbasog ni Congressman Bart Belmonte. Mabrin pa jud ni Congressman Bart 8 million niyang napahat para sa dakbayan sa Iligan. So, ato nang itagaan, napirmahan naman siguro ito ni Mayor Hinsya. So, hopefully, mapadaan na ito sa Cagayan de Oro para mapirmahan sa DOH sa DOH Regional Director para maimplementar na. Ang ikatulon ini, mao ang 14 million nga naa sa line agency implementing sa CSWD. DSWD nga alang sa tanan nga mga indigents. Apil na ang mga tambal nga paliton. So, kung doon nalang resita, ang mga atong mga indigents na walay ikapalit sa Mount Tambal, ang resita dalon lamang dito sa opisina ni Congressman o gilang endorse nga to sa CSWD para mapalit ang mga resita dito sa ilang, noon na naman sila pharmacy siguro, dili lang ako i-mention, o mention lang ako, Lois Pharmacy man siguro ang ilang nasuki, o dito na rin kuha ang tambal. Sumura kani ang mga immediate solution palliative meaning dili gyud kini hangtod sa hangtod. Ang atong gisaligan kanang atong budget mao gina atong ma-implement para na gyud mao imo mo procure ana tanang nga gikinahanglan sa City Hospital ko yan. So nagtabang nas Congressman Bob do na 8 million giallocate 14 million sa DSWD 14 million so iba-iba na so ang problema gyud nini di man gyud masabtan sa usa ka ordinaryong Juan de la Cruz no ordinaryong taxpayer na despite doon na budget ingon pa nimo kumpleto na resita ba ang pagluto na lang kulang pagluto na lang kumpleto na Ricardo siya sa menu nanag ang kwarta para mo gamiton natingala ta nga dili pag yon mapahat dili pag yon makaon ang mao mga linoto na himong issue po ni gawan sa paradiwa na himo po ning issue sa ato mga social networking sites sa Facebook ug banta. Gani, nakita na ito karun dili sa itong atubangan, kinaman ito internal bills the XIC. Mismo ang Mindanao Sanitary Man Hospital, kinigitawag nila ang MSHK, nag-donate mismo o mga boxes of medicines and supply nagto mismo sa City Hospital. Mura o, mura ba ni-survive ang City Hospital because of donation, gikan sa mga concerned citizens. Mga kuan gid siya mga humanitarian efforts endeavor sa mga religious group. Ano na katuigingan si Doktora Saluma nga sila nadawat nga donation sa mga simbahan
unya labi na katong pagkahuman sa Bagyo nga sindong nangabot gikan sa Australia, gikan sa uban pa to o sa mga NGO, ila mang nadawat. So nagpasalamat po siya sa nagdonate sa mga tambal diya sa atong City Hospital. Pero dili tanan tambal nga gidonate, mao pod ang gikinanglan sa City Hospital. Kay doon na may mga klase-klase diyang sakit. Mao to nga nagkauyon ang mga doctors nga sa consignment nato, sila nagyud ang mo lista sa mga tambal nga ilang gamiton para wala na guys lay wala na kapasanginlan nga wala man na available ang imong resita dok, dili man na pwede makuha sa inyong pharmacy kay wala man na. So dili na na mahimong rason nga wala kay siya man mismo ang mo resita, siya pod ang mo request. So mo na nakaroon ang advantage sa atong consignment system, Kuya Ariel. Di ba ni itawag na therapeutic committee mismo ang City Hospital, Kunsyon, Ariel? Doon na. Kung saan may function na ng therapeutic committee? Okay na sila ang muhimo sa consignment request. Okay. O, ang therapeutic committee mo ay mag-gather sa tanan ng mga department heads ng mga medisina din ang ilang i-order. I-gather, i-kulit sa therapeutic committee si Dr. Jimena, masiguro to ang chairman dayon, nanganak man o doon ay problema. So si Dr. Hogo mo ay nag-sit karon as chairman. So mo ni sila karon ang gitahasan sa pag-kulit sa tanan ng mga consignment request para din iduso dito sa opisina ni Mayor o nga to na dayon sa mga consignors para ma-deliver ang mga tambal. Now, ang kabalaka nga basin usab kuno ang mga consignors nga karaan ang nag-supply diha na dili pon mo apil kay wala man pud ay sila mabayre sa ilang mga na-deliver na pinaagi sa back sa miaging pang mga katuigan o sa miaging mga bulan. So mao pa na karon ang problema sa executive kay ingon sila ingon si Mayor Hinsia nga anong kita may mabayad anang mga utang sa miagi pang mga katuigan. Ngayon nga sige mas lagpaningil nga wala naman tayo labot ni ana. So ang akong isulti sa iya nga kung utang sa gobyerno, utang yun na to. So ato ginapagabayran. Despite kung pinsa ang nag-utang na tao. Oh yeah, in spite. So ako lang siyang gingnan ni Comer, kinanglan po susiyo ni mo kung kanang sara utang sa mga dagom, pagabayran ng mga gamit. That must be, doon na validation ni ana ngon. Nagamit ba gayon ang mga dagong sa atong bayran? So, katupong mga utang sa dugo, nawa po mabayre. So, ako siyang gingnan po, gi-advisean ako nga, ang katong committee nga nag-handle na, kinalan po mo, po mo justify nga, kinalan pagabayran, kay doon na may mga tao nga na kuhan yun, na kuhan sa dugo, nakagamit sa dugo, o na-transfusion sa dugo, para mabayran. Kung sa may action ka sa atong City Mayor ani Councilor Obian, no? Mahitungod aning kakulangon sa supply, sa tambal, medisina diya sa City Hospital, tungod kay matod pa naaman doon ang problema diya sa BAC, no? Bisa na Awards Committee, kaya di man doon makurum, di man po makapalit ang tambal, kung wapod, iagi o gabibing process. So ang problema na sa BAC, usap kay action ani sa atong Mayor sa Sudan Sinigan? Atong miaging Wednesday, naka-istorya mi, Wednesday last week, naka-istorya mi nga ang iyang marching orders ngadto sa iyang mga sakop, notably Mr. Melchor Alcasula, is to implement immediately the consignment ordinance nga atong gipasar. So morning, hopefully by karon nga week, karon first week na baron sa July, madryra na ang first order sa consignment ikan sa atong mga parmasya o mga consignors din sa Dakbayan Siligan. So mo na iyang order, pinakadali gayon nga ma-implement ang consignment system para sa City Hospital. Gawa sa aming consignment system na matawag na ito alternative mode of procurement man na siya dahil ang kanyang mismo kung mawag ito regular mode of procurement kaya bang sa bidding process kaya di man na ekonomi makurong laging bag wak ba kayo aksyon ang ato mayor ano nga pag-ilista na lang na sila tanan reorganize ang Bisan Awards Committee kaya mo manitanan ang nakapalangan aning pagpamalit ng tambal. Siguro dili lang ang malangan ang pagpamalit ng tambal, na highlight lang yung tambal nato tungod kay life and death magod ang atong ginaistorya. Siguro sa uban pa ng mga aspeto dili lamang City Hospital malangan ang procurement niya tungod kay kulang ang kuro ang back Bisan Awards Committee tungod kay na-resign naman ka si Architect Malumbo. Wa ba kay plano ang mayor nini nga adunay mamahimo na po na revamp diha sa Bisan Awards Committee? Sana nga punto, Kuya Ariel, wala ko'y kalibutan kung unsa gayod ang
ang immediate reaction sa mayor kabahin sa problema sa Bisan Awards Committee. Mm. So narana niya karon kay naibaluan naman niya ang problema. Mm. So it is now ang bola na nasa iyang natad sa iyang opisina. Mm. Kung unsa gayud ang hinanali niya nga reaction para pagsulbad sa maong butang. Sige Dok, katapusan na lang ang pagkakataon na human na na-increasean sa sangin niya ang paglangsod, of course, ang pagkanikamot, kalibang intawang sweldo sa atong mga regular doctors, napugna na ang kuwan, pagkanabang gitawag na ito, mass exodus sa atong mga doktor dito sa ibang mga tambalanan. Wala na ng lupad, wala na malin. Oh, wala, napugna na sila. Gawa sa itong uban nga ni-resign, gumikan kay nag-additional training sila dito sa Kauluhan. Doon ay giuban nga wala mapugni. Apan doon, daghan po ang misulod. Daghan ang misulod. Daghan ang misulod. Naaman, sakto man ang sweldo. Niya, narapod, taga-iligan rapod sila. Gusto po sila nga makatabang sa ato mga katawan din sa Dakbayan Siligan. So, dili ta kulang, doktor, ha? Wala tayo kulang sa doktor karon. Ato lang, ang ilang sweldo, kay January, February, March, sa sweldoan naman sila, Abril, Mayo, Hunyo, as far as akong naibaluan, kaya ang kanduktura sa Luma, medyo gi-plaster pa, wala pa dyan madawat sa atong mga casual diha ang uban sa atong city hospital. So that is one of the reasons nga nung sige na gito panawag si Doktora sa Luma, kang Vice Mayor, nga katong iyang request para i-attach dito ma-appeal sa supplemental budget number 1. Hindi, mag-meeting. Ipatawag man siguro ni Vice Mayor Marso Corong Buntag immediately after sa flag raising ceremony. Ang tanang mga department head, bayan atong ilang request kung nasulod dito sa atong supplemental budget number 1. Yes, nakadawat po ko invitation gikan sa sangguniyan panglungsod ko. So, nakuhan man eh, na doble man eh ako meeting. So, unaon lang sana ako ang City Hospital. Anyway, si Dr. Saluma, ano may mo ato po dito sa atong sa sangguniya panlungsod. Si Dok, gawas aning matawag na ito nga na-increase na nato sa sangguniya panlungsod ang sweldo sa mga doktors para dili in town para mapuglan ba nga dili na lang mo siligan kay okay ra ang inyong sweldo ay na magbalhin sa laing hospital. Now, atong istoryahan kaming sweldo sa atong mga casual nurses. Mga mo na usas mga matawag na itong reklamo nila na for 5 months, 6 months, wala pa mas kasweldo. May nilang gani, na itong pipila kabula, mag last month man siguro, mag nakasweldo na sirap. Apan, dili pag-apin, paigo, mag buhara kabula man siguro itong na-release sila, ha? Ang atong mga casual nurses, taghanan, doon nalang nabili ng mga 40-42 kabuok ng mga casual, not exactly tanan nurses, na pagbandili nurse, na nabinbin at nabitin ang ilang sweldo. Pero dugay naman to atong unang pagkadawat sa mga taho, burag one month naman. So, nagdahom ko nga na nakuha na kato sa it ni Mila Rodrigo ang ilang mga criteria nga gisunod, basin og na naapin na sila sa pagsweldo sa karing atong mga bago nga sweldohanan karon sa mga casual. So ang kadaghanan nakasweldo na sila sa atong mga casual nga mga nurses kay naapin naman to sa atong budget na bayan anak. Sige. Salamat kayo, Dag. Di nalang ka na ako kayo taasod o kanang interview kay murag napakay meeting ang niya wala po tayo oras. Salamat kayo sa inyong taon ka rin. At least na natinawa no, sa itong mga katawan na naminaw ka rin bintaga na dili ba yung problema sa budget, dili problema diha sa sangguniang paglungsod, dili problema diha sa kuan, ang diya sa executive, kaming relasyon sa executive at sa legislative, kung ang problema na diya mismo sa Bisan Awards Committee. Yes, so magpasalamat po ko ni mga Kuya Ariel Consial nga imo kong gitagaan sa higayon pagpa-tinaw o pagpa-ulagway o sa gayon ang kamotuuran kabahin sa Kawadon sa Tambal diya sa City Hospital. Na sa issue diya nga wala ko na yung masumbungan ang mga pasyente na sila yung problema, ang akong isulti sa ila, ang kanang City Hospital o sana ka-departamento under ka na sa executive department, ang executive mayor ka na, ang nagdumala diha, hands-on diha, si Doktora Saluma. Okay. So dito mo musumbong kang Doktora Saluma. Dili kang Doktor Ubiel? Dili na sa kuha kay legislative man ang akuha. So kung doon naman ko ay problema sa Saluma nga nagkinanan og legislative remedy, that's the time nga I can come in. Kaya dili po ko gusto nga akong hulipan si Doktora Saluma diha sa iyang pagka Chief of Hospital kaya hindi man na atong role. Okay. So, kung saan lang din, mamisinterpret man yun sa mga tao, basta si Dr. Ubiel,
dunay problema sa City Hospital. Basulo na yun si Dr. Ogyal. May inana mong gada yun ba? Doon ay matawag na po dito. Mo na nga, unfair na siya. Unfair na siya kay wala man ko mo apply pagka chief of hospital. So, akong gisulti ni Dr. Saloma, yung kuday, kung ukali nga dili ni mo kaya, ang kanang mga problema din na, musulti ka ni Mayor Hinsya kung dili ni mo kaya. Kung doon ay kalambigitan sa sanggunian panungsod, legislative remedy, kasi tayo mga mudagan ka dito kang Vice Mayor Marzo, kaya kaya dayon ang bahala niya na. Dito, kaya ang immediate boss mismo ni Dr. Saloma, ang chief of hospital sa City Hospital, mauman si Mayor Hinsya, di ba? Yes, oh correct. So, under man siya dito. So, si Mayor Hinsya has all the power and authority to institute disciplinary action dihan sa mga tanan ng mga departamento ng ating him, including the City Hospital. Akong gignan si Dr. Saloma, kung doon naman ganit disciplinary action diha sa inyo, hadap, kung sa may imong batiyon, isa, andam ako sa pagdawat sa tanan. Kung nung galing, doon naman ganit disciplinary, kay kaninga posisyon, gikan naman po ni sa atong lokal nga kagamanan. So, mao ka na ang hagit karon. Nga ato nagining ayuhon doktora kay dili ba yan ato mabangbanggit kini ang problema labi na ang kani masakiton nga dili man yan ato mapungan po ang sakit sa tao. Sige Doc, so, salamat po Doc. Salamat ko og po salamat sa naminaw karong butaga sa imo sa atong programa sa DXIC. Dakan salamat og may buntag kaniyang tanan. Salamat kayo. Iginabati mga kaigsunan si Dr. Yusapino Ubial, ang chairman sa Committee on Health no, sa sanggunian panglungsod ng siyudad sa Ligan. Din iyang gipaklaro, iyang gipatinaw na despite na doon na may budget, matod pa niya, kumpleto ng Ricardo's, doon na may budget, doon na may mga lamas. No, ang pagluto na lang yun mismo, niini. No, kay natinga ang sanggunian panglungsod, natingala si Dr. Ubial, nga despite na doon na nalagi ko ng budget, no? Sa una magpunpanahon, ngayon nga kulang kong budget diya sa City Hospital. Now, gi-increasean kini sa sanggunian panglungsod, pinagi ni Dr. Ubial, ang Chairman's Committee on Health, nga gikan sa 10 milyones ka pesos, no? 10 million para lang ni sa budget for tambal, no? Drugs and medicines. Karong tuiga, gi-increasean kini sa sanggunian panglungsod, ngadto na sa 20 milyones ka pesos, no? From 10 million last year budget for drugs and medicine, gi-increasean kini sa sanggunian panglungsod og 20 milyones, no? Karon tuig gani. Gawas ni ana mga kaigsoonan, ang budget sa PhilHealth. PhilHealth para sa atong mga indigent, no? Gi-increasean kini sa sanggunian panglungsod, pinaagi gapos pagpanikamot ni Dr. Ubial sa sanggunian panglungsod sa atong Vice Mayor. Ang budget last year sa PhilHealth mukabat kini og 16 milyones ka pesos, no? 16 million last year nga budget 2013. Karon tuiga gi times 2 sa sanggunian panglungsod ang budget sa PhilHealth po indigents, kay daghan makita nga mga indigent nga magkasakit in town, no? Gikinahanglan na sila nga mga ipamimbro sa PhilHealth. So from 16 million last year na budget 2013, karong tuiga 27.7 milyones ka pesos, no? Almost 28 million. No, be times to almost 28 million ang budget for PhilHealth karong tuiga nga naa diha karon sa City Hospital. Gawas niya na duna pay separate budget ang atong City Mayor's Office. Kining gitawag nga CMO at drugs and medicines nga 4.5 million. Doon na pa'y budget sa medical dental laboratory supplies nga 3 milyones ka pesos. Gawas ni ana sa atong regular annual budget sa City Hospital nga gi-approve sa sanggunian panglungsod. Kay operational naman yung budget karon tuiga. No, gikas January 1, kay approve naman eh. No, gikas January 1 o gantong karong panahon na gawas niya na sa atong regular budget nga gi-increasean sa sanggunian panglungsod. Doon na pag-iayuda gikan sa buhatan ni Congressman Bart Belmonte nga 8 milyones ka pesos. No, 8 million gigahin kini ni Congressman Bart Belmonte diha sa nasangpit nga pagpamalit o tambal para gihapon ni mga indigent intended gihapon sa City Hospital. Gawas sa 8 milyones ka pesos, doon na pag-gigahin na budget gikan sa DSWD kung wa ko masipyat na mukabat o 14 milyones ka pesos.
no, ubay-ubay nga budget apan ang dili masabtan nato, ang dili masabtan sa ordinaryong tao, ang dili masabtan sa ordinaryong taxpayer, ang dili masabtan sa ordinaryong mga iliganon na despite nini nga mga budget giinkrisan nga budget, daghan nga budget apan unsay problema nganong walay tambal. Nganong walay tambal ang atong city hospital sa mga past administration, sa pipila ka mga administrasyon ng mga nangagi problema city hospital. No, mituo ang mga tao, munang itawag nga for a change. Mituo ang mga tao nga mas probably siguro karon sa bagong administrasyon, masulbad na gyud ang problema kay basic services man eh. Ang problema sa city hospital. Apan hangtod karon panahon na nagpabilin paghihapon nga problema. Wa paghihapon masulbad. Problema paghihapon nga nagpabilin nga di paghihapon masulbad apot kano sa akan in town masulbad. No, inani nga mga pangutana, mga kaigsoonan nga ngano man in town nga dunay na gi-increasean na og budget ang city hospital apan hangtod karon panahon na nagpabilin paghihapon problema. Wala tayo oras mga silingan. Sa atong tulumanon dinin sa atong sibyanan alamin na DXIC sa kanalang sa atong station manager hindi nyo malagad sa kahanginan City Councilor Ariel Parinio Anghay. Salamat, mayong buntag, Iligan. Ang musunod na programa ilong lumaki usak ka pulong unahuna na pagaluwagan sa gumala nini, iyan lamang ugalilabot ang mga kawani ito gumala ng sibihan RMN Iligan.